Okay, balik ta mga higala, no? Kuyog yapon nato karon dinhi sa studio si Attorney Ray Gialon, ang Acting Executive Director sa Cebu City Transportation Office, no? Formerly CITOM, mga higala. Okay, so Attorney, sa wala pa ta mo break, akong pangutana nga akong gihatag nimo ang kining mga programa karon nga inyohang gipatuman, no? Haron malikayan nato ang kining mga disgrasya sa kadalanan, Attorney. Sir, ang importante gid kayo nga sundon sa mga drivers kana lang basic nga mga traffic signs. Unya sakto ang atong labaw sa LTO nga nahinabi baguhay lang ang kining enforcement, strict enforcement. Now of course ibutang na to into consideration ang short-handedness of personnel. But then again, we do not make it as an excuse of lax enforcement. In fact, mauni ang marching order karon sir is to strictly enforce basic traffic signs. Basic kayo sir. Jeepney stop. This has been long disregarded sir nga ang mga jeep magsigilag pataka ang mga driver ug hunong mao man ni maka dugang sa traffic. Duha ka lanes lang unya driskilid ang driver di mohunog jeepney stop di kada eskina bisan man gani eskina magsige sag hunong ang mga gasunod. Correct. Pero mo to siya designated jeepney stop maka-anticipate ang private vehicle owner nga jeepney stop na zunahan. So mo siniya siya og pagawas ngadto sa inner lane para mo gawas siya, mo exit siya kay sa ingon ani bisag asa na lang at will ang kining paghunong sa mga jeepney drivers. So atoro ba mga atoro ba mga driver attorney inig naalay mo kalit og para automatic lang hunong Automatic hunong. Kuhan gyud ana na actually pagpaduhon ako diri ga motor mo hapit si ko mamo Mao na problema sir. kay kalit nag Kusog kay ang kuan sir adi gud kusog igo lang gud nga ikaw parehas sad mo speed. Pero mo kalit hunong sa motubangan sabi sa kun sa pagkakapaspas sir oy. Mo apat ko dimong ligid dito sa hapit dool mo halok anang mo na kung ikaw gasunod dili ka mo anticipate kung siguro jud ka mamo mao na atong gibuhat ron sir nga ang kining pagdakop gyud sa mga drivers nga di mo sunod anang paghunong diha sa jeepney stop. At the same time sir to educate the commuters. Ang problema man sabgod sa uban labi na kining mga batan-on pod nato, mga estudyante, gusto man sa door-to-door delivery, sir. Mugawas gate, ara lang sad maghuwat sa ilang gate. Dayon ang mga driver kay baho ka panginabuhi man sir. Pero attorney, wala ba sa inyohang long-term plan nga maabot ang time nga marabag ikuan na nato, no? Marabag pilot run nga naagi designated unya strict to jud kayo ang usaban na sa inyong mga naagid sir. In fact karon ang among gitutukan kini sir Gorordo Immaculada. Kanadi kana sir. Major intersection na. Nindot kay na sir. Ang Gorordo Immaculada sir, ang intersection ana is Mango Avenue, Maxilum. Naapo i-Chavez diri, naapo ning gikan sa Carreta, then mulabang ka ba dong Gorordo. Sir, ang kanang entire block anang Immaculada sir, which is Immaculada unya Kitaparan sa kampo unya access road sa Ayala. No stopping na diya sir. Kay short man kayo na diha. Short naman kayo. Kung na mo stop diyan jeep, kabantay ka sir. Ignay mo stop jeep. Backflow na sir. Padung na diri sa mga gasumpay sa Manggo. Kuan, yan ang junction. Junction sir. Ang resulta, maklag up ang junction box. Inigsunod sequence atong traffic light sir. Di na makasudang masakyanan. Ngagikan sa Carreta, mulabang unta pa dong sa Mango. Ngagikan sa Chavez, mulabang unta pa dong sa Gorordo. Strictly enforced na to na sir. Og ang pagpasabot. In fact, gabit-bitag mga megaphone sir nga ipasabot na to sa mga pasahero labi na sa mga estudyante ginikanan nga mugawas diya kay of course sila magyuy ma-servisan dayon o kining building nga tapad nga mao ang Department of Labor and Employment sir. Daghan sa diha. Daghan sa diha. Mo na ang pagpasabot. Ma'am sir, dili mo hunungan diha kay naami dinhi. Kay kung hunungan mo di man kimi kadakop ninyo dakpon gyud among driver. Ang jeepney stop na sir tuwa didto sa next block sa di pa kakaabot sa asilo. Kanang atbang anang dakong building sa shuttle. Kana sir. Atbang sa shuttle. Kanang displayhan ng motor at makarelate ko na attorney kay murag mo na akong agyanan. Gituyo na nga adto didto sa next block sir. Parang igo na kayo ang gikan nga jeep di pasaruan og mga ubang private vehicles gikan sa Mango taas na kayo og lahutay. But masabot kung makita na nila ang jeep nga naghunong dito, makasud na sila sa inner lane dahil mulahos na sila padong sa silo. Kung asa man sila padong, ari ba sa Yala o muditso ba padong adto sa Iskina Iscario dayon ngadto sa UP Lahog.
Kabaw ko attorney murag kay baw ko nga kamo naning kamot mo sa kanang inyong office nga kuan gyud nato ni no ma-install gyud nato ni siya nga system, but again ang kanang sa education part attorney Yes, murag dako gyud nagtrabahoon no. Matod pa sa akong gisaysay ka kanina, pag ato nato nakaton siguro ka gawas po makakita ka nga ang mga tao dito hapsay man kaayo, Yes, sir. subay gyud sa linya nya atong mga motorist kung naay mga pedestrian lane mo minor gyud. Muminor. Lahi man sa tuwa kay Paspasan ni noon. muuna sa og labang ang sakyanan bago ang mga tao dito sa gawas. Nakaobserbar ko nga ultimo gay ang mga motorista mo gay mo sinyas no nga labang no diri sa tuwa lain man, pero didto na kuryoso ko ngano tungod kay lagi kanang Discipline, sa ang disiplina gisugda na sa bata pa sila ba. Mo na nga ang cycle once na motorista na pod sila na educate na silang daan. So talking about education kana murag dako gyud kay na natong trabahon kinahanglan sa nag-cooperation pod sa atong education sector pod ani. Sakto gyud kay mong punto sir nga this is long term in the sense nga kinahanglan ta og cycle and mao gyud gi focus sab gyud karon sir. In fact, may klaro gyud gani si Mayor Michael Rama nga we're not into after the money sa violations nila. Kung mahimo sayo na kay bayaran violation, isuhan kag citation ticket, bayaran nimo 500 pesos based on an ordinance and that's it. I-seminar yun sila. Jaywalking. Sayo na kayo. Bayad na ka dito. Pagkahuman, kalingkawas na ka mo, jaywalk na sa ka. Alingkuron sila, sir. For 3 hours, seminar sila labot, ana, sir. Para makahuna-una sila. Mumintos man sabdi akong pagkadakop. Kay makat-on man ko ani. Kay mahasol ba imong eskwela, or imong trabaho, or imong negosyo. Kay dito, pugson man kag palingkod. Kay diri sa to attorney murag naa pa gyud siguro tay mahimo ikumpara dito sa Manila no. Grabe nam gyud dito ang traffic situation. Yes, sir. No? Siguro diri sa tuwa sa Cebu na pa gyud tay mahimo kay medyo di pa inana kalala siguro no. Tinuod gyud, sir. In fact, admittedly, bisan kuan gyud kanang bati kayo nga statistics, but we're 5th in terms of worst traffic in the world, sir. Ang Pilipinas and base nila dito sa kauluhang Metro Manila kay tungod mo gridlock man dito, sir. Wiley Hawks sakyanan 2-3 hours wa pa gyud na nahitabo kaluoy Ginoo dinhi sa ato og di gyud na nato hitabuon, sir. Mao gyud na ang ato nga mission diha nga kanunay ang atong pag tan-aw unsay mga solusyon sa problema sa trapiko dinhi sa syudad, sir. Attorney, talking about responding to road accidents dinhi sa tuwa sa Cebu, unsa ka ready ang inyong department? Sir, response time, sir, is between 3 to 5 minutes. Basta naa sa area, sir. In fact, karon ang atong order nga ang kaning mga mobile, sir, nga mga traffic enforcers nagmotor or kanang gitawag na mo naa sa among tanggo kanang mo clam, sir, naa sa mga multicab. Maglaroy man na tibuok syudad Sugbo, sir. Kung naa gani 1050 accident sa daan, i-report dayon sa among command center sa among communications. Dayon respondian dayon na siya, sir, as soon as possible kay kini sad usas mga rason which is mausad na importante kay punto sab nimo, sir, kay usa nis mga rason makalangay makadaas traffic magpatunga sa daan ang nagdumbulay, ang nagbanggaay, ang nagsangitay unya dayon clog up ang traffic hanto na maabot nga traffic enforcer. Mao gani namugna ang choke law, sir, choke ordinance dinhi sa atong syudad aron nga kung naay magsingkiay drawingon sa choke, sir, sa matag driver ang respective position sa ilang sakyanan aron maka-pull out sila. And in fact, this ordinance has been in effect. Nga di na magdugay. Nga di na magdugay, sir. So padaplin sila dito. Okay. Buhatan sa sketch kay maura man gihapon. Mautoy ligid, ang mga exterior portion sa sakyanan, sir, madrawing, ma-sketch lang man gihapon moabot nga traffic enforcer. Kudaka nila ang relative position sa mga sakyanan and that's it. Mao na nay gamiton para sketching unya for investigation unya sa atong traffic police group, sir. Mao na atong paagi ron diha, sir. So makaingon ta nga kung naam gay mabara kadiyot na gyud kayo. No, sir. Kay marespondihan dayan. Mao gina ang atong gipauna gyud, sir, nga why mo bara diha sa daan gumikan sa 1050 accident de sa kadanan. So respondian dayon or gamitan dayog chok den padaplin aron magbalik og
smooth flow ang traffic anang area nga naapektuhan sir. Attorney, kung naay mga road accidents o nanay mga injuries, unsa man say mga pagresponde pod nato sa tong office. Sir, ang atong communication is that we are also in constant communication sa IROF, sa mga hospitals. Kay na ako'y na makit-an nga nindot sad kayo no, nga positibo po ni sa present administration kay nag-acquire sa tagnag mga gamit na nga like natay IROF before pero nana ang Cebu City no nga mga Emergency response team, sir. So naka-attach ta diya sir nga kung dunay injuries pananglitan dili lang ang traffic enforcer mo responde, at the same time giparesponde pod ang kining mga ambulances nga within the vicinity sir dayon pagda sa kining biktima ngadto lain-lain nga ospital, labi na pinakaduol nga ospital sir. In fact ang ato man gani mga reporting sir no kay karon gagamit sa tag social media, which is moy atong gi-adapt sa sir kay importante kayo in terms of reporting sa 1050, reporting sa mga clog up sa mga daan sir. Ang kining website kauban man sab gani sa Rafi sir, sa Mega Cebu ang kining road volunteers, ang Cebu Road Heroes sir, na ami nag-monitor ana sa Viber. In fact ako appeal pud gani sir nga mag-monitor gamit yung kayo sir, labi na ma-indicate ang intersection asa dapita marespondihan gilayon sir. Mao na ang atong gibuhaton, and we're tying up with the private sector sir. With Cebu Road Heroes and Road so Volunteers. far, kumusta man po ang response po nato sa private sector? Nindot gyud unta attorney kung daghang mga private sector nga mo kuha no? Mo kuan sa panawagan ba? Sir, Mo tubag sa panawagan nga ato ning tabangan ang ato ang gobyerno para hapsay no alang sa Cebu. Sir, di gid nato kining deny ang involvement sa private sector nga dako kay ikatabang dili lang sa traffic apan sa uban nga government delivery of basic services. Gani sir, kanunay kong pasalamaton sa Cebu Road Heroes sa akong panawagan sa pagtabang adto lang web sir. Daghan kay tagi-deputize nga mga sakop sa Cebu Road Heroes. Labi na katong pag-open sa APIC. Yes sir. Kay ang atong gipangayo nila sir kay tungod sa kuwang sa personnel nga makaabag sila in traffic direction and control. Unya mao man sa gini ilang tan-aw nila nga ilang ma-contribute sir. Labi na naa sila sa area, ipadaplin ilang sakyanan, naa sila ID. Of course, they have undergone the necessary seminar, skills, acquisition and training. Dito sila sa dancer, and they embrace it. Unya nindot kay sir nga bisan kini sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga trabaho, negosyo, unya uban pa nga mga undertakings, mi gahin gid sila og panahon nga mo undergo ini mutabang nato sir mo na karon I'll take this opportunities pagpasalamat sa Cebu Road Hero, sa Rivo, ang kining responder sad under sa Office of Civil Defense nga mi undergo sad sa deputation process nato sir sa Cebu City Transportation Office, and this will be the first among 100 steps towards better enforcement, better traffic operations and management din sa syudad sa Sugbo sir. Nag-mention ka attorney a while ago nga kining kakuwang no sa Yes, sir. ato ang mga enforcers apan pinaagi sa atong mga volunteers. Maximize Nakatabang yun kayo. dako kay tabang sir, and of course ang tema sab nato karon sir is volunteerism. Mao man sab gyud na sir kay bawa man ta daghan kayong expert labi na sa private sector sir. And kami dinhi sa public sector, we embrace the skills and expertise of individuals in the private sector who are willing to help. In fact, ang among buhatan sir maunay gitan-aw karon nga as many volunteers as possible nga naa sa dan mutrabang in terms of traffic flow and direction, mutabang in terms of enforcement. In fact, nitabang sab sila sa pagpintal sa tong mga signposts sir dinhi sa syudad sa Sugbo without even asking for anything in return. It's just that for the love of Cebu City sir, and lipay kay ko sir niining response sa private sector mo na karon ni arnhig ko sir tungod sa kahibaw ko nga matagan ko kahigayunan sa pagpasalamat sa Rafi o sa mga groups under the umbrella of Rafi sa Mega Cebu kay wala gyud sila puas pagtabang namo sir sa among buhatan. Yeah. Kay kita pod sa Mega Cebu sir, labi na gyud sa
Rafi po no, nga usa sa mga sakop sa Mega Cebu. Nagtan-aw sa gyud nato sa atong mga bag-ong mga pamaagi no Yes, when it comes to traffic kay lagi ang gitan-aw mo gud nato ron kining Metropolitan Cebu nga nagkadako man gyud. Yes, sir. Nya nagkadaghan sa mga investors, nagkadaghan ang mga tao, nagkinahanglan makita sad tang kuyog sad ana ang mga challenges nga dagko no. Traffic. So mo na nga gitan-aw nato karon nga nindot unta nga ang mga LGUs, ang 13 LGUs magkasinabtanay haron maka-set up og traffic management system nga makaingon ta nga makahapsay no sa dagan nato sa nabinagit sa traffic. Tino, sir. Traffic directly affects business, good sir. Mo ginay labing klaro. Correct. In terms of delivery of goods from point A to point B, unya anha naman lang kasadaan 2-3 hours unya ma-affected og pila ka buok imong mahimo nga delivery, ang imong mga appointments in terms of mga executives going in and out of business meetings. So dako kay epekto ang trapiko sir mo na nga ako yung gipanawagan sa business community nga in one way or another makatabang gid sila sa atong pagpahapsay sa trapiko dinhi sa syudad. Attorney, balikan ni pipila nato ka mga dugang impormasyon. Kahibaw pa mo nga ang insaktong paggamit og seatbelts mo pamino sa karisgo sa tao sa gayon nga adunay panagbangga sa mga sakyanan. Matod pa sa World Health Organization, pinaagi sa insaktong paggamit og seatbelts mamahimong mominos ngadto sa 60% ang karisgo sa mga biktima sa higayon nga adunay panagbangga sa mga sakyanan. Kini si Pagtuki Jeddah naghatod niini mga gagmay kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakauwahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gipaligon karon sa Smart Communications ang ilang pagpakabana sa kalikupan ug pagtubag sa problema sa climate change. Sud sa kapin na pulo ka tuig, ang Employee Volunteerism Program sa Smart nag-awhag sa mga kawani niini sa pagserbisyo sa komunidad pinaagi sa pagpananom ug mga kahoy ug bakhaw sa tanang dapit nga gisagop nga watersheds ug kabaybayunan sa tibok nasod. Sa pagkakaron, nikabat sa 3,000 ka mga seedlings ug piraso sa bakhaw ang ilang natanom sulod ning tuiga. Ang maong kalihukan inabagan sab sa Office of City Councilor Nida Cabrera, mga voluntaryo sa Bantay Dagat ug mga kawani sa lokal nga kagamhanan. Magtukod og 170 ka mga balay ang Archdiocese of Cebu kauban ang Caritas Internationalis alang sa mga biktima sa Bagyong Yolanda sa amihan ng bahin sa probinsya sa Subo. Matod ni Father Charles Luis Jaime, kinsa gitahasan ni Archbishop Jose Palma alang sa rehabilitation program sa mga biktima sa Yolanda, anaa na sila karon sa ikaduhang tuig sa ilang programa ug karong buwan pagasugda na nila ang pagtukod sa mga balay. Dugang ni Jaime, nagawas sa mga balay aduna usab mga livelihood projects nga ihatag ngadto sa mga pamilya nga kwalipikado nga makadawat niini sama sa livestock, small enterprise ug uban pa. Gilunsad sa Department of Trade and Industry Central Visayas kun DTI 7 ang labing unang negosyo center din sa Sugbo nga anaa na himutang sa Osmeña Boulevard sa eskina sa Dalan Lapu-Lapu, Dakbayan sa Sugbo. Tumong sa maong center na magiyahan ng mga tanang individual, kompanya o katong gusto magnegosyo kung unsa ang angay nilang buhaton aron mahimo silang malampuson. Katambayayong sa DTI ang mga buhatan sa Social Security System SEMED Council sa siyudad sa Sugbo, ang Department of Interior and Local Government kun DILG, Department of Science and Technology kun DOST, PhilHealth, Pag-ibig ug uban pang pribado nga mga pangpublikong ahensya. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semana. Kini si Pagtuki Kwen, maayong buntag. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kun Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance, ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, balik ta may gala no. Live gyapon ta dinhi sa studio sa DYLA sa programang Pagtuki unya kuyog gyapon nato dinhi sa studio si Attorney Ray Gialon, ang Acting Executive Director sa Cebu City Transportation Office. Okay, Attorney, naning bahina unsa may mga reminders nga imong ikahatag ngadto sa publiko labi na gyud sa atong mga drivers in the context of road incidents cases.
ang kinimang kong pagsubay sa basic traffic rules mo redound gyapon sa benefit ngadto sa tong mga drivers. Atong nakita nga ang mga jeep pananglitan nga di mo hunong diha sa jeepney stop. Daghan ani nila involved into traffic accidents kay madumbulan, maigog private vehicle or madasmagan og motor kay mokalit lang og hunong. Pananglitan kanang mga no left turn sa mga areas nga designated nga no left turn unya abi walay enforcer mo left turn katuotong naas main road nga way mo left turn kay gi-anticipate niya nga mo left turn. Fatal kayo, sir. Daghan kayo nangamatay, daghan kayo ang nangaangol, gumikan sa paglapas sa sayon kayo nga mga traffic signs. Apan, mulapas gyapon kay walay traffic enforcer nga naa sa tungod. I mean, kining mga traffic rules and regulations gihimo man, safety sa uban tinuod mo na gitan-aw apan safety sab nimo nga driver nga ikaw nilapas. Kay kung dili gani ikaw mahitabuan, ikaw makahitabo nga duslain kargo di konsensya lang gihapon na nimo nga ang kanang imong na aksidentihan na disgrasyaan gumikan sa imong kapalpakan, gumikan sa imong kalapasan, imo nang dadon hangtod sa matiguang ka nga kana nabaldado, kana namatay, kana naangol tungod nimo, tungod sa imong pagka-irresponsable. So mao na nga in town buhaton nato tampo ta dili ta magsigig yaw-yaw diha nga may laki ta nga makasulbad ta sa trapiko. Kita mismo dako kayog mahimo sa dagan sa trapiko. One way or another, we are a contributory factor to the traffic problem in Cebu City. Kung ikaw usa ka pasahero ayaw in town, patungo diha sa imong gate o sa imong pultahan nga hunungan kag jeep, lakaw lang gamay exercise. Sa ubang lugar, attorney, namgi designated nga kanang kuan, stops. Loading unloading bay. Mo kuan man sila, Magluya lakaw pa may siya. sila. Tinuod sir dinhi sa ato ipa door to door delivery gyud. Mo na in town, sus lakaw la gamay kay kana mo na tampo nimo sa kasulbaran Pero sa attorney, wala problema gyud sa trapiko. mamuhunong sa pag-educate sa atong mga katawhan. Yes, Kay sir. bao mi nga usahay makasapot, usahay no Tinuod, kay sir. magsigitag badlong ba pan naagi na sa inyohang mga enforcers nga kana ba nga tolerance. Yes sir. Unya mao sad na nga mangayo tag dispensa sa atong mga tigpaminaw kay bawo ta karon nga ubay-ubay ang naapektuhan mga drivers PUJ, mga drivers sa truck, vans, trailers nga naigo po ining truck ban sa ceremonial route, mga pasahero, estudyante, ilabi na mga edad-idara na atong mga senior citizens nga di lang nato hunahunaon nga nahasulta unya mga langyaw maning anong ato man silang hatagag pabor. Ako ipasabot diha ninyo og sa kanunay nga pagpasabot sa nagadlaiya nga mga sektor sa atong katilingban nga kini dako kayog impact sa international community ang successful hosting ang kalampusan sa syudad sa Sugbo sa pag-welcome og pag-alagad ining mga IPEC delegates mo redown gyapon sa tong benefit dugang negosyo but pasabot dugang trabaho alang sa mga Sugboanon. Muna nga ato lang sakripisyo gamay nga kining makalakaw ta, makaagita og mga agianan nga di nato kasagarang agian gumikan sa rerouting. Isipa lang nga kamo nakatampo sa malampuson kayo nga hosting sa Cebu City sa APEC meetings. Mga kanos ani siya expected, attorney Mahuman? September 7 sir. September 7. Yes, sir. Okay, mga pila na lang ka kuan simana no ug adlaw. Attorney, niningbahin na magpasalamat minimo sa imuhang pakig-uban namo karong buntaga unya nasayod sad ko nga ngato sa mga kaigsuonon nga naminaw karon at least sila pod no nakakuha pod sila nakakuha pod sila mga pagpasabot pod nimo kabahay nini ato ang kahimtang pod sa ato ang traffic dinhi sa Cebu City. Sir, labaw ang akong pasalamat on behalf sa among buhatan Cebu City Transportation Office sa kahigayunan dinhi sa DYLA aron igo nga mapasabot sa atong mga drivers ug mga pasahero ilabi na sa mga apektado sa natad sa trapiko dinhi sa atong syudad kalabot sa atong kalihukan ug ilabi na ining APEC meetings karon nga unta kita atong kaugalingon magdisiplina ta isip mga driver isip mga pasahero. Salamat kayo sa Rafi, salamat sa Mega Cebu, salamat sa tanan nga mitampo sa paghatag og solusyon sa atong problema sa trapiko dinhi sa syudad Sugbo. Maayong buntag. Attorney, daghang kayong salamat. So, may galam ako kato si Attorney Ray Gialon, ang Acting Executive Director sa Cebu City Transportation Office, no? So, magpasalamat niya sa iyahang paghatag no og katinawan og dugang kasayuran
labi na gyud sa ato ang kahimtang sa ato ang trapiko ug inyo sang nadungog ang mga programa karon nga ilahang gipahigayon no haron gyud mahapsay ug ma-manage gyud nato no ang ato ang trapiko dinhi sa ato ang mahal nga Subo mahigala. So ang importante lang nga ang inyong kooperasyon ug inyong pagtabang no kung ikaw driver, kung ikaw pedestrian, ato lang buhaton gyud siguro ang ato ang bahin pod no ang ato pong papel diha sa pagpatunhay sa trapiko mga higala. Now atong taganog higayon sa pagbasa no ang ato ang Facebook account no ang pangutana, how do you follow traffic rules and regulations? Matod pa ni Alimar Abreu ningon siya, for me ang simpleng pagsunod sa traffic rules mao'y labing maayo aron malikayan ang disgrasya. That lisod malikayan ang susama ni ining mga panghitabo sama sa panagbangga sa sakyanan apan isip usa ka tawo nga nagpakabana sa kaluwasan. So mao na siya mga higala no ang tampo gikan ni Alimar Abreu. Okay, ato ning importante kayong ipaspot mga higala, Limpyo Cebu. Pwede kaayo. So unsa ang tumong sa Mega Cebu niini ang tumong sa Mega Cebu mao ang pag-implementar sa gihimo nga integrated master plan nga motubag sa mga problema nga giatubang nato karon sama sa basura, baha, water shortage, traffic ug uban pa. Hangyo namo kaninyo mga higala, ayaw ilabay ang inyong basura sa dalan, kanal, imbornal ug mga sapa kay hinungdan sab kini sa baha. Kung walay basurahan nga makita, isulod sa bag o baka sa inyong bulsa. Ayaw pataka ug pangluwa sa dalan ug ayaw usab pagpataka ug pangihi sa dalan. Limpyuhi inyong kaugalingong tugkaran. Kung walay nagkatag nga basura sa dalan, pagkahapsay gyud sa panghuna-huna ug dughan. Hangyo lang bibay, pwede? Limpyo Cebu, pwede kaayo. Usa ka pahinumdum gikan sa MCDCB, Ramon Abuetis Foundation Incorporated ug Abuetis. Tuman Cebu, pwede kaayo. Hangyo namo sa mga driver, tuman sa traffic rules and regulations. Hunong sa jeepney stop lang. Subay lang sa inyong lane, walay paugatay, sunod lang tabay. Ayaw himuha og parkinganan ang dalan kay kini makababag sa agianan. Ipatanaw ang tambutso sa inyong sakyanan, kanunay para paglikay sa smoke belching. Kung naalay disiplina sa dalan ang tanan, sigurado nga ang traffic maminusan. Hangyo lang bibay, pwede? Tuman Cebu, pwede kayo. Usa ka pahinumdum gikan sa Metro Cebu Development and Coordinating Board kon MCDCB, Ramon Abuetis Foundation Incorporated ug Abuetis. Dugang pahibalong mga higala. For your seminar and training needs, contact Eduardo Abuetis Development Study Center at 35 Lopicina Street at 418-7234 Local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Abuetis Development Study Center, where a meeting of minds takes place. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki has a new segment called Barangarbo. In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay, or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 Local 542. Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph. Some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth role in nation building, and we are ready for the new normal. For inquiries about community, you may email us at rafi.org.ph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Again, alang sa inyong mga seminar o training needs, kontak ka lang ang Eduardo Abuetis Development Study Center at 35 Lopicina Street at 418-7234 Local 108. It has function rooms and plenary hall, Wi-Fi connection.
Eduardo Abitis Development Study Center where a meeting of minds takes place. Okay? So, kontak ka lang mga higala, no? Si Miss Ann Abalorio kung both mong magpakisayod, no? Alang sa inyong trainings and seminar needs sa Eduardo Abitis Development Study Center. So, sa numerong 418-7234 local 108. Okay, mga higala. Wala na gitay panahon mga higala og dinhi atong tapuson ang ato ang programa. Moingon na lang ko sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat, si Sir Chris nga naa sa technical, kang Miss Jane Familiar, ang ato ang program manager, kang Ma'am Carol Ballesteros ato ang program director, kang Ma'am Dumi Chua atong Chief Operating Officer sa foundation, no? Ug ingon man sab ato ang kuyog nga intern, no? Naatay kuyog diha nga intern. Okay. So in their behalf, moingon na lang ko ang sa sunod semana sa samang takna adlaw stasyon. Maayong buntag, mga Bisaya. Kay bawo pa mo nga halos katunga sa mga mabiktima nga madamagan sa sakyanan ang muagi sa pedestrian lane, mga motorista og digamitan og bisikleta. Matud pa sa World Health Organization, ang mga tawo nga muagi sa pedestrian lane, mga motorista og digamitan og bisikleta mao ay labing unang mabiktima sa dasmag sa sakyanan sa karsada. Kini si Pagtuki Jeddah nagatud niini mga gagmayng kaalam. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi. Ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593-858. Rafi Microfinance, ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Ejaka sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Og dini matapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.